Morning guys, nako sili guys. Oh, nagsuri na sa ko ang garden guys. Piti na sa daghanang hinog ang ako sili guys. Guys. Oh. Ano, pinagana guys. Daghang bunga guys. Ooh. Ako ang sibuyas guys. Ito na pagka labunga. Pag-asa kayo siya guys. Para napotas ako ang talong guys. Kaya siya nakarigano guys. Kung na siya nga puhuon akong talong kay ito ganahan sa talaya for mga talong. Magi siguro na siya for mga talong. Eggplant. Kaya iyahang bunga mugbo kayo. Eggplant po siya. Ito ganahan pait siya. Paano lutuon? Kung na siyang puhuon, bati na kayo. Ako na siyang pupuon guys, kada kakay bunga guys. Wow! Mahal kayong kilo ano guys. Yan ako sa'yo sa Kabuntago, nagsuri sa kong garden guys.